Word made love. Pamalandong sa pulong sa Dios aron pagabansayon diha sa paghigugma sa isig kaingon. Word made love. Uban sa atong mga seminarians sa diocese sa Dumaguete. Word made love. Ang pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. May pipila ka tawo nga nagdalag mga bata ngadto kang Hesus aron iyang itapion kanila ang iyang kamot ug magampo alang kanila. Apan gikasab-an sa mga tinun-an kadto mga tawhana. Si Hesus miingon, paariya kanako ang mga bata ug ayaw sila pugngi. Kay ang gingharian sa langit ila sa mga sama kanila. Og iyang gitapion kanila ang iyang kamot og unya bilakaw siya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Sugo sa mayong pamatasan, mayong adlaw kanatong tanan. Karong adlawa, adlawang Sabado, Agosto 13, tuig 2022, ikanapulog siyam nga semana sa atong ordinaryong panahon sa atong katolikanhong kalendaryo. Kinigihapon ang inyong ubos nga higala, seminarista Janrick Academia Abordo. Mga igsoon, ang pagbasa sa atong Ebanghelyo karong adlawa, nagsulti ka nato nga samtang si Jesus nagpadayon sa iyang panaw padulong sa Jerusalem nga nagtudlo o nag-ayo, ang mga bata gidala ngadto kaniya aron panalanginan. Kini nga nag-asoy, nag-una sa istorya sa batanong lalaki nga gustong musunod kang Jesus. Apan, napakyas sa pagbuhat niini tungod sa iyang pagkasuod sa iyang mga kabtangan. Mga igsoon, dili sama sa dato nga batan-ong lalaki, ang mga bata simbolo sa anawim, pasabot sa mga kabus og ubos nga nagsalig sa hingpit sa Dios. Mga igsoon, ang gingharian sa Dios gituyo alang sa mga anak sa Dios. Sa ilang kayano o pagsalig, hingpit nga nagasalig sa kabubuton sa Dios. Nalipay si Jesus kanila o gusto niya nga ang mga bata muduol kaniya. Ang langit nung gingharian, mga igsoon, iya sa sama kanila, kanilang mga gagmayng bata. Maunang gitapion ni Jesus ang iyang mga kamot sa mga gagmayng bata. Kini nga lihok, nagpasabot sa iyang pagtugyan sa mga panalangin ug sa madagayaong bahandi sa gingharian diha kanila. Mga igsoon, mauka na ang atong Ginoo. Inana kapalangga ang mga gagmayng bata o gagmayng tao sa katilingban. Maunang nalipay gayod si Jesus sa pagsulti, sa pagpaduol niya sa mga bata na nangayog panalangin. Mangutan ako, mga igsoon, do we believe that the kingdom of heaven belongs to the little ones? Mituo ba ta niini? Kung mituo ta, how do we prove that we are truly children of God? Unsaon nato paghatag og prueba nga mga anak kita sa Dios? Mga igsoon, dako kayong hagit kanato, matag usa kanato. Kung unsaon nato pag-ugmad o pag-cultivate nga may sama ang atong kinaiya sama sa usa ka bata. Maigsoon, tungod niini, makapahimo nato
nga masabtan ang panalangin sa Dios ug ang iyang presensya sa matag gutlo sa atong kinabuhi. Maunang sa atong pagpadayon ni ato ang pagpamalandong pag-ampo nga atong isalig gayon ang atong kaugalingon ngadto sa panalangin sa Dios sama sa usa ka bata. Kay nganuman kita mga anak sa Dios nagasalig ug nagdepende sa atong Dios nga makagagahom sa tanan. Amen. Mga igsoon ko din ni Kristo, daghan kayong salamat. Usab, mayong adlaw ka natong tanan. Kini gihapon ang inyong ubos nga higala, seminarista, Chanrick Academia Abordo. Ug moingon ako, padayon kita diha sa atong panaw sa pagtuo o sa pagkinabuhi. God bless us all. Amen. Word made love.